Galagawa tong anti buang gireport menon mi sa pulis. Bigani kay wa ko nadamay og kuha. Nalaan ba nang kong tiguang. Atay mo pulis to pero kumusta na ka to si Pugi ba? Og nakuha to siyang papa dito. Bunal balibaga lagi to. Nadia raw. Wa yo ka nagpalibak. Nabunalan ko sa papa. Ikaw mangot saba kay kawan na report na noon ta. Astela ni mo nga. Ni apel mo bukag sige-singgit. Alangan, lingaw naman kayo ko. Tara na ako imong bunog daw. Iyo ba, takit kayo. Ani na lang, aron maulian ang kasakit sa imong bunog. Ang samantambalan eh. Idolar na to nagduta. Sige, dula na punta dito. Tara, kay lubon sa'yo ba? Tara. Alalayan ta ka. Karon, mangutana jud ko pilay sa mang dula karon. Kinatagab jud ko kinarid ko gahapon. Ops. Pilay na din mo. Dula ko bi. Pilay kay gidat nimo no. Na kailangan awar ko na. Wow. Ganda kung gusto ba, sulod. Uy, diri, uy nagdula, uy kalapan, ako ani diri ah. Tingog keyboard. Madam. Pag-usama mo din niya. Dula, madam. Si magdula. Di ba ikaw ba ito nadakpan gahapon? Oh, gilukat naman ko sa kong papa. Niya, mubalik ka diri ah. Oh, wag Dili dula oy, ko. ban ka na ko diri oy. Lain na eh, dula ang good ko te. Ako ba yakay ko penalty si mo ha? Ayun, lang may bante, wala man mo tugi-tuyo. Mo gani si auntie ang kusangilay katong nag-report. Ayaw kami. Hilom diha, dili mo kasulod. Unya pa mo kasulod kay pangumin yung klase alas 5. Nah, kadugay pa man ato alas 5 pa. Ang gani, magsayo gani mi para makadula mig sayo. Binuang mo na eh. Sige, balik na lang taon niya. Tara, balik nito niyo. May man ta maniguro jud tag-una, basi marid na pod ko. Hoy. Gani, timing kay ba kinakit auntie ka. Ano man day? Need ka na ko ng tabang. Asam di ka mato? Nangita puli ko kwarta lagi. Masidlan ako ba? Silanan? Hmm. Sakto kayo. Gusto mo gulmi mo doon computer ba niya di may pasulon dito kay minor pa daw mi. Binuang, katiguang na magdagway na di ka masudlon. Mao gani no, inanin niya akong dagway pero 17 pa ko. Ang sadik ka. Kana lang kay bawal ginaron. Mao gani no kay naridan man gud mi atong gahapon. Nya unsa man nga sideline nga mga kwarta ko dayon. Bayot ang tagbantay dito. Ikaw man. Ikaw na birada sa iya, dagan kay tong kwarta. Portahan do, portahan. Sulbad lagi ng problema nimo kadag nagay sa internetan no. Yung saman. Dali ra mo kay na ko naggaming guro. Sige, ikaw ni bala sa Ara pita. ani man kuna. Sa una ra mo nalood. Ya, larga. Kaya ra kay na. Asa man napita gud? Asa man napita? Dara diyo sa ano, ang internetan. Sige na. Sige, nga lang magkuha og kalo para dungag pagwapo ba. Sige, basta magkita. Ato dito ha kay diha ra mi skili do magtan-aw ra mi sa inyo. Oh sige, Ha? magkuha og kalo kay ako ra aton. Di dahil ka pasulod ha. Dulitag baby boys be. Hi dam. Hello, si Toyo. Dapat ay kanang kakuanan diri kan extra Sa ba? extra? Sa klase extra? Kanang mga kwarta gugugod ki. Nang hinahanglan ba? Eh, laki problema. Si problema ni Daddy karon. Ngita lay kog extrahan lagi naba diya ah. Di ay, tama kay mag-iatuan ay. Gusto kay extra. Ay kabala ka, makatabang lagi ni si Muha. Awa. Effective lagi na akong plano. Padagit na niya sa kwarta. Masalod na tarita. Ito lagi sa amin na. Kati ni taploy ba? Tama yung kuwani ba? Sige. Tara. Tara, patay. Ay, sa nangalot pa man siyang ulo. Pastila ni Matani. Ingo man na. Ali baby, sulod ta. Amay. Tara, nanulod na. Let's go. Go, tara. Post na may post ni. Nara ko na yung mga bawbay ni Grio. Ano kaya na? Ang ligo mo. Men, ang ligo mo. Ako yung nabi, hindi. Ako yung na, para maayo niya yung kwan. Doon na sa kong papa. Sila ni mo, ikaw. Dalis naman mo. Ako sa una. Ngayon na eh. Ay, ano na lang. Dito lang kahulat sa gawas ko. Kaya masig naabot ako si Auntie nga nag-report sa tuwa gapon ba. Marita na punta. Ano na? Sige. Sige. Tunutin mo ha. Oh, lagi. Oh, naligo na ka. Naligo na mga buhawi. Kuya mo tari. Oh. Himot yun na yun. Mutog sabon na ba yun dyan ba? Ano, bitaw ko sa imo ha? Dili mo ka nagikan sa lahat ng sabon. Dili, gagawin ko sa ka. Mumunta ka ron. Yan ni, tawag-tawag mismong bibilag si i-video call. Uy! Kasama ba ng lato-lato? Mukha ni, isa-asa na ng lugar pa, makadungog ko pa ng lato-lato. Bawa na yan. Bawa! Bawa na yan!
Mangutani. Uso lang ni karon. Uso. Sama kayo ng lato-lato ba? Bawal kami. Bawal kami. Wawa. Sa mukha ng lato-lato, isang asa ta mga tum. Bigugog kayo. Di ba yan? Oh. Dra. Natay katawag diri ah. Kumusta ka? Okay ra. Ikaw na ka? O man, nagkaon ko ganina. Hotdog sa ina. Ano sa sudan ninyo? Hotdog. Hotdog ra. Wala ko kung kaon. O makunong tanang. Daot, sa tawanan ni, magbuang. Magkita taw niya. Ang tawag itaw niya? Dito lang mo sa itong kitanan. Ha? Ito ha? Sige, pwede na po. Ya, libre yung tigan-kuhan, panihapon. Uy, kana. Sige. Pagkakaon man yung kunyang panihapon. Di ko kaon, yung driving kayo. Lab. Wait lang ha, kaning unya na lang ta magtawag kay namang buang ray magapil-apil ang tubag. Animan. Naman ito katawag. Ay, thank you kanya nasulbad ni mo problema. Sulban gid. Salamat kayo kay nana jud ko panggata sa ila. Okay ra. Balik ha. Chat-chat na lang daw niya. Sige lang, kita lang tayo ito. Na! Sunod na po tigla ba? Hoy! Di pa ba